Ngaon na daw ni. Ngaon. Burgera na ako dilitan. Sige, ito na yung cake. Si Kuya ma. Ay, sa. Mag-aaral mo kuya. Kuya. Ha? Ano? Ay. Ngaon na ka, ngaon. Baby, nga naman na. Ha? Uy. Uy. Ay. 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 Sabi ma, dahil. Nagkakilog sa basketball ni sa ente kurong bang. Ay. Ya, wait mo sabay mo kung dito dito na yung basketball. Balik ko na baboy. Duha ka vlog, mani. Duha ka vlog. Hi, guys. Hi, guys. Yay! Oh, Okay. okay. So, Naka yung juice. Ay, sige. Inom sa kuya. Lang, ay ba daw ko ano nga? Hindi ni ba? Ay, ang gupit. ngayon ta guys. Sabag sa kasipon. Ang mga ko ah. Kanya ka? Tara, mga na ta. Sama ni. Na ay bam eh. Sige, ito ganun. Na. Ang gusto ko nga. O, akong unang dukat si Judy. Tatas. Babon nila. Ano? Saan? Kani. Baboy na baboy. Luan. Nyen, nyen. Ano naman parko palis. Labas. Uy, namin spaghetti. Ano pong ipisa? What do you want? Ma, pa, dito mo. Hindi po watching, bye-bye. 24, wala din eh. Kau na, kau. Ngaon tao. Lamig kayo. What to ka iya? Dito daw ba? Sunod daw sa kwarto po. Kaya naman kapag kaya na-plaster na sa vlog ah. Mas pastora, oh. Ha? Oo. No, kinananay namin. Ngayon, balay kong anak. Buti na mas po to. Bye-bye. Thank you for watching.